Since nakadawat na sabtag sweldo sa atong YouTube, thank you so much sa mga subscriber na to nga nakadawat na kitag sweldo sa atong YouTube gamay. Bisan to wala mo ni subscribe, ni viewer mo, dako gyapon mo gamit kay nasweldoan jud ko. Good morning mga kachilin. Kumusta ang atong kamuntagon karon no? Niya karon balik na ta og vlog kay nabalik na atong kurente. So pasalamat ta sa Biko di ay nga nagtinabangay gud sila hasta ang Sirili para mabalikan tag suga. Almost 2 months gud sila nga nawagtang ang suga. Nya karon ito nga na sa nagkahayag. Pasalamat ta nila no. Ang among atop wala pa gyud taon mapaliti og sin kay gipalit jud ni Odette. Ginalaman ni Odette. So karon mula kami mamalit mi ngadto sa One Hardware kay natay na dawat nga 60,000 sa kuani sweldo nato ni sa atong YouTube channel no. Nya thank you so much sa atong mga subscriber. Kung dili tungod ninyo dili ko makasweldo ingon ani no. Bisan to wala mo ni subscribe ni viewer mo. So, dako gyapon mo gamit kay nasweldoan jud ko. Kini siya 60,000 eh. Bisag ato pa nang ipon. 60,000 na siya, no? 60,000 na siya. Sulod sa duha ka tuig na tong antos nga pag-vlog ba. So, karon nakatabang ang YouTube na to og kamo mismo mga subscriber og mga viewers nako. Nakatabang sad mo nako. So, kani akong balay giguba ni Odette. Mapakapalit na gitag sin ani o kanang kuko numbers lang kay gamay pa matakita, dili pa mata makaapas ni Butapa nga milyon-milyon na kita, no? Ang ato tag 100 1,000 raman kapin. So thank you so much adaray. Palit yun ron ha. Pakuyogong kana kong mga backup dire. Nanata karon sa may parkingan sa atong multicab. Kaya atong kargahan sa atong kinumpra nga kahoy og sin para sa atong atop. Sige. Alright, so padung ato sa may hardware sa Kakanoy sa may Opera. Ato nang guhaw ng atong order nga sin og kahoy. Alright.